Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Dili na ako gyud malimtan ang kinaunhan nga mensahe ni Pope Leo XIV sa iyang Easter message niadtong 2025. Ang opening sentence niya mao ni, "Peace be with you, dearest brothers and sisters. This was the first greeting of the risen Christ." Sa atong pinulungan, ang kalinaw maanaa kaninyo. Minahal kong mga igsoon, mao kini ang unang pangumusta sa nabanhaw nga Kristo. Ngiga no? Kini nga mensahe di lang simpleng pangumusta kundi usa ka dakong pahimangno nga ang pagkabanhaw nagdala og kalinaw. Ang unang pulong ni Jesus mao ang kalinaw. Dili kalinaw nga walay problema kundi kalinaw nga gikan sa presensya sa Ginoo. Kini nga kalinaw mao ang iyang gasa ngadto sa mga nasubo og naglibog nga mga tinun-an. Sama sa ilang gibati usahay kita sab naglibog ug nagmahay sa atong mga sayop. Apan ang Ginoo dili mo abot uban sa silot kundi uban sa kalinaw. Mao kini ang dakong kahulugan sa pagkabanhaw. Ang kalinaw nga wala mapildi sa sala ug kamatayon. Ug kini nga kalinaw gihatag usab kanato karon. Ang ebanghelyo karon nagisgot mahitungod kang Maria Magdalena nga naghilak sa gawas sa lubnganan. Nawala si Jesus sa iyang pananaw ug ang iyang kasing-kasing na puno sa kasubo ug kalibog. Apan sa dihang gitawag siya ni Jesus, pinaagi sa iyang ngalan na bag-o ang tanan. Gikan sa kasubo ngadto sa kalipay, gikan sa paghilak ngadto sa paglaom. Unsay makutlo nato karon? Unang punto, ang pagkabanhaw ni Jesus nagpadayag nga siya duol ug personal sa matag usa ka nato. Si Maria Magdalena wala dayon nakaila kang Jesus. Nagtuo siya nga kini ang hardinero. Apan sa dihang gitawag siya ni Jesus sa iyang pangalan, diha niya mailhi ang Ginoo. Ang tawag ni Jesus dili lang generic, kundi personal. Sa atong kinabuhi usahay, dili nato mailhan ang presensya sa Ginoo tungod sa daghan atong gibati, especially panahon sa kasubo, problema, kalibog. Murag si Maria Magdalena, nagtan-aw ta apan wala kita makakita. Apan ang Ginoo nagpadayon sa pagtawag kanato pinaagi sa atong ngalan, sa atong kasing-kasing, sa mga panghitabo sa atong kinabuhi ug sa mga tawo nga atong matagbo. Kung kita makaila sa iyang tingog, sama kang Maria, ang atong pagtuo mahimong buhi ug tinuod. Busa giawhag ta nga maminaw sa tingog sa Ginoo nga nagtawag sa atong pangalan. Ang pagkabanhaw ni Jesus nagpadayag nga siya duol ug personal sa matag usa kanato. Ikaduhang punto, ang pagkabanhaw naghatag og misyon, ang pagdala sa maayong balita ngadto sa uban. The resurrection calls us to mission. Ang pagkabanhaw nagtawag nato sa usa ka misyon, pinaagi sa pagkabanhaw nahatagan ta og tahas. Human makaila si Maria kang Jesus, wala siya nagpabilin sa kasubo. Gisugo siya ni Jesus, "Go to my brothers and say to them." John 20:17. Sa Binisaya pa, "Lakaw ngadto sa akong mga igsuon og isulti kini kanila." Siya nahimong unang tigpahibalo sa pagkabanhaw. Ang pagtuo dili mahimong itago. Kung tinuod nato na sinati ang Ginoo, natural nga ato kining ipadayag sa uban. Sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, mahimong mga Maria Magdalena pinaagi sa pagdala sa maayong balita sa uban. Dili kinahanglan nga magwali ta sa mga dagkong lugar o sa mga entablado. Usahay igo na ang pagpakita sa gugma sa adlaw-adlaw, pagpasaylo sa mga nakasala kanato og paghatag og paglaom. Ang kalinaw nga atong nadawat, atong ipaambit sa uban.
Ang pagkabanhaw naghatag og misyon, ang pagdala sa maayong balita ngadto sa uban. Story time. Nay batan-on ang utanan nako, Father, what if lang ba? What if lang? Kung wala na banhaw si Kristo, unsa man ang posible nga nahitabo? Bueno, kung wala na banhaw si Kristo, ang Kristyanismo mahimong usa na lang ka story, usa na lang ka sugilanon. Ang mga apostoles tingali manguli na lang yun sa ilaha o dili na wala nay mapadayon nga mission. Ang ilang kahadlok mahimong mas mudako kaysa ilahang pagtuo. Ang krus mahimong simbolo sa kapildihan, dili sa kaluwasan. Ang atong pagtuo mahimong walay gahom, walay paglaom. Ang simbahan tingali dili pod matukod. Ang kalibutan magpabilin sa kangit-ngit, sa kasubo ug kawalay paglaom. Apan tungod kay si Kristo na banhaw, ang tanan na bag-o, ang kamatayon na pilde, ang paglaom na buhi, napasaylo kita sa atong mga sala, ug nga ang pagkabanhaw mo ang sentro sa atong pagtuo ug kinabuhi. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang mensahe sa ebanghelyo sa pagkabanhaw klaro kayo. Ang Ginoo nagtawag kanato pinaagi sa atong ngalan ug naghatag nato og misyon. Sa matag adlaw ipakita nato nga si Kristo buhi pinaagi sa atong gugma ug pag-alagad. Ayaw itago ang kalinaw nga inyong nadawat, ipaambit kini sa uban. Kay sa katapusan kita gitawag dili lamang sa pagtuo kundi sa pagpaambit sa Hesus nga nabanhaw. Ug uban sa Ginoo nga nabanhaw, kita magpadayon sa paglakaw, sa paglaom ug sa kalinaw. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.